So sa ka. Lo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niiling handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lara. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Flowers. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Gato matatampo nagdasingan nga Lara. Recorded by Radio Mo TV. Ulara. Mga pilang sad kabuan pero wa pagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makilan sa mama nimo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco. Dili ka strikta si mama nimo. Gikulbaan man ko. Ay kulba dagod. Buta man akong mama. Oy, di ano man di ay mo, nak? Ma. Oy, di ano man di ay mo, nak? Ma. Si Lara day akong uyab. Lara si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Bao ba? Maayo hinuon kay buutan di ang mama ni Marco, nak. Lagi ma. Gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo mangyud gani ang magkadayon ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na pa doong, sakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planuhon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama nimo. Panahon na nga magtukod tag atong kaugalingong pamilya. Ha? O, ang sibuti mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco? Mahal ko nimo, di ba? Siyempre. Pues ugma dayon. Mamayan mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo sa mama o ba na to sabay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan na nimo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayo gani kay nakaumagan kog buutan unya gwapa pag yun. Ikaw, good ma. Salamat kaayo nga inyo dyo kong ipapuyo din sa inyo, ha? Mawi ka sumauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco. Milagro kay sayo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya dong. Unsaon man aron? Oh, mangita kong ling trabaho. Oy, ala. Ano ay kong ingna nga ikaw ba'y mabuhi sa mong banaw sa iyong mama? Anak, cute. Pero okay naman sa day, uy. Umili man na ako. Basta pa, ako man mo inay trabaho. Awod. Sige na sa nila sila ni ha? Pero sa kailangan mo. Day. Ay, nung mani, uy. Kakatag pa dinis kusina. Mau pag pag-abot na ako dinis sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Saro, huwag makahipo si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay, napay mga bulingon na mo. Nagtipon loob na.
Huwag na malihok eh. Tapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga ikapot pa na ako din sa bay. Ako pa may masunod siyang kikanan. Kapoy ba ako gikan sa trabaho? So, sa man? Imo nang ipanaong na ko karon? Gawa ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay ta din sa bay. Lasa na ni mo eh. Rikig ikaw may duli trabaho ron? Nga naman eh, o sabay na itabo din eh. Ha? Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, gilim ko siya. O pag-abot sa trabaho, yaw-yawa din ta. Marco, naunsa man ka? Wag din mo masabtan akong punto? Ayaw sagit-sagiti ang akong anak, ha? Kay wakay katungod nga mingon anak nga niya. Oh, ma. Oy, naunsa ko di ay. Ay, maulagi. Sa una, buutan kay imama na ko. Karon nausab naman. Kung naami lalisan si Marco, mulaban gid siya. Unya mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kay again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga... Bisan sila makinan na lang gani unta. Makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yung anak, uy? Pero sa tinuod lang na ino, mura mo kong nagbahay ani akong kaminyuon. Oh, sa day? Maayo man nagod si Marco pag una. Pero karon, nagkatapulan na. Ultimo gani siyang pang bisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko na ayaw na tuhod na. Saman, di gid makabadlong iyang mama niya. Di man. Gitolerito sa niya. Ay, wala no. Hi, Laura. Uy, hi. Ay, ito si Wayne palang imo, day. Di ka tingali ka maproblema ron. Day. Dako ba na gusto ni mo si Wayne, day. Magsige bang yapon ang pangumusta ni mo, bisag minyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsigigri ako har sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kao ba no imo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamay butang imo mading mo ang isyu? Oy, nga naman di. Nga nung giaway naman sa di mo ang akong anak. Imong anak ang badong nga, ma. Gamay butang imo antag isyu? Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay ginana ko ina, ha? Kahilas ba ni mo? Ako ba karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, di kang dadon. Tulo pag ganit katuig atong kaminyon pero bugat na kay kapara na ako. Unsa? Gikapoy na kong sunod sa iyong agi. Sa iyong agi rin isabay. Imbis mangita kag paagi, na makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din isabay, pero mas busy kasi mo bisyo. O yun sa, kada bisyo ni mo, arita mga ayo na ako. Habi ni mo, mas maayo pa siguro magbuwag ta. Sige. Ganahan ka magbuwag ka? Sige. Nagtuo kang pugan ka? Dili, oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa ni mo. Marco, We were good, we were cold. abigin ako pugan ko niya itong higayon na. Pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa o sa karelasyon, no? Maayo nilang gani kay wa kami anak. Human ato, ako ni hibawaan nga naginom-inom sila kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit. Naa ang iyang mama sa tapok nga murabag okay ra para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gid ko'y bili para nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinghin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Lara nga taga Cebu City. Uban sa awit nga ipangayo. Awit nga regalohan, flowers. I can buy myself flowers. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa redaksyon ni Priscilla Regadas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing pang kitapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi. Recorded by Radio Mo TV. Mana so sa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ching,
Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan, You and Me. RMN Drama presents Handumanan So Ka Ako. Ano pa da siyang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato magatampo nagda tangan nga Jim. Ay, paita. Kada adlaw na lang gyud maglisod ko og sakay. Tiyas ka pagkalitaw mag-atay ang jeep. Ay, salamat. Nagi-jeep na waisod. Mudumog sa ganyan mga tao ba? Ay, kinahanglan nga mudumog sa ko kung makasakay ko dayon. Ma'am ko pa? Maumadili nga jeep ang permit ko sakyan. Naano sining tinigwak mo nga kung doktor ay. Sakay na ma'am ko pa. Ibignan tayo likodan ng Dre, dapit na ko. Ay, kagkarak yun. Ay, bahala na. Masakay na lang kit ko para makaulit na ako. Plitin ako, oh. Ayaw na lang ma'am ko pa. Libre na ako ni mo. Nga di kumang lipriman ka. Na nagtrabaho mo, biya ka. Maayo na lang. Makalibre ko pretty o guwapang na pareho. Dawata lang na gini. Hindi ko gusto nga na ako'y utang mo. Sige. Ani na lang. Di ko na dawaton pero Facebook lang ako pangayuon mo. Magpaila di ko nimo. Ako day si Makoy. Lano unta na akong manguyab mo pero basta niyang makaingon ka nga presko ra kay ko. Maong nahinayin na nga to. Unsa? Kaisog ba di mo na? Gisapot ko, maoy. Sapot yun ko. Oh, kaya ano ba? Namo kay kong doktor nga presko kaayo. Feeling gwapo kaayo. Hindi na bagid gwapo. Nagingon-ingon pa nga. Mahuyab ko na siya nako. Ah, gisapot ka. Kay wa ka panguyab biong dayon. Ha? Dili ba, oy? Oh, Gisapot gani ko kay presko kaayo. sabi ay. Wala bagid ko'y plano makigrelasyon o pobre kaayo, ma. Uy, nak. Ayaw pagsulti, ana, uy. Nakaminos ka niya, bikong doktor siya. Dili man ko ganahan, ma, nga maglisod ko puhon. Nak, ang importante, tarong ang iyang trabaho. Ay, wa may dautan sa iyang gibuhat. Tinarong ang iyang paagi na. Maong ayaw pag-ingon anak, nakasabot. Ma, Unsa doy? Natando kas gisulti si mong mama dyan mo? maulig kita eh. Haluin na lang yun ko sa konduktor. So, nagmahay ka. Ngawa ka mohatag siya on Facebook. Medyo. Hmm? Pero sige lang, uy. If makasakay ko og balik, total, suki naman to na akong ajit. Aw, ako na lang si Tarungon og Tagal. Mingaw man ang tayo. Dili man kayo sakay ng orasa. Bahala na. Dili ko masakay kung wa si Makoy. Ma'am ko pa? Si Makoy. Ha? Imong Facebook ang nakasuwat aning papel? O lagi. Dawata na. Samtang wa pa mausap ako muna una. Salamat, ma'am ko pa. Kabisi si Makoy na magkikabisiyan sa. May lain pa. Samok na magani kaayo. Chao, nagpadamag kasi mong kaluoy. Maulag kayo, uy. Pero, dili na rin ako tagdong, uy. Ay, si panguyab din sa chat. Hoy! Ano na lang. Mag-in relationship na lang ta sa Facebook. Dahil,
Aron, di na siya magsigig samok ni mo. Pabito siya mahibaw nga lalakwik ko. Bitaw, no? Nag-chat bisag si Makoy. Di pa kita ni siyang undang bisag og anak ko ka in a relationship sa Facebook. Ay. Kung basa ako na rin. Congrats, Jean Mayan. Unta, successful ang inyong relationship sa inyong ulat. Sakit man daw akong nibilit-gid ka magkagusto na ko kay pobrera. Ulabaw sa tanang dati pagkakog na ako. Naunta, magmalitayon niya. Oh. Naunsa man ko. Bisa nagbalipay na unta ko nga dili na ko niya sa mukon. Pero, mura mo ko masakitan. Dili ka. May pagbati na sa ko ni Makoy. Ako nag-deactivate ang akong account eh. Ay, maglikay ko ni Makoy. Sugod ugma, muhangyo ko ni Mamang na magmotor na ko pero may padung skulahan. Pwede ramanak. Pero aron sigurado, si Pilo na lang atong hangyoon nga mo'y muhatod kuha di mo. Aron safe gid ka. Unya bayran lang nato. Sige ma, bisag kinsa ma, basta magmotor lang gid ko. Uy, day! Happy na to graduation. Excited ako sa to graduation ball. Ako sa day. Nanakay isulom. Babay! Karoon po magiging tagabangan para ikasulob. Ako sad. O ni asa man. Ay, human sa klase, magkuyog ta. Sige, day! Ay, may gani ka nakahangyutan, no? Nya mga nice sila mga dress. Mao cute. Day, masakay na ko, ha? Una na ko di mong uli, ha? Sige day, bye. Uy, hala. Wala pa dito mahibaw sa Kapilo nga. Naapa ko'y gilakaw. Ay, mag-jeep na lang ko pa doon uli, uy. Total, na naman sa jeep mo agi din pa doon sa amo. Oh, naina pa doon. Ay, hala. Katong niya akong suki ni jeep. Oh, uwa lagi sa Makoy. Ay, maayos pa din noon. Masakay na ko. Day, ikaw nito mamiga ni Makoy, no? Oo, Noy. Wala lagi siya ron. Eskwela naman siya, Day. Ano siya magkonduktor? Mao ba, Noy? Maayo hinuon. Congrats, anak. Proud kayo ko nimo. Salamat, Ma. Ay, day! Congrats sa itong duha! Congrats na to, Day. O na ako'y good news! Nakunikitaan nga nag-hiring o mga fresh grad. O ang nakanindot kay ako uyuan ang HR dito. Si manap na ito. Sige ba? Kana pa? Mag-uban kaya po tas trabahoan? Uy, Jing! Jing! Naunsa ka, uy. Jing! Anong hinay kay kagtingog? Pilit kay dinalawan ni mga to supervisor. Pilit kayo. Ewa pa ginalibusog ta. Pilit ako. Na, wa ko'y plano, Day, uy. Dili ko ganahan na niya, uy. Na, kisi-kisa di mo. Si Makoy. Uy, amaw. Naya ko na ng tingog ni mo. Ay! Uy, nakailang Makoy diri. Uy, usa pa sa joke naman na. Maninood lagi ka. Saan ba karon siya paghihapon? Ambot lang. Wala naman pa may communication sukat ko nag-deactivate. Na, i-activate o balik mong Facebook. Uy, ano may bawaan mo kumusta na siya? Sige.
Akong suwayan. Ay, inabalik na nga akong account. Tanaw na akong mga message, be. Oh, kadaghan og message ni Makoy. Akong basahon. Jing, kung bisan og naa kay uyab, magpaabot kihapon ko nimo. Love ti ka, Jing. Basing pa dayo magkabuwag mo sa imong uyab, magpaabot lang ko. Amaw, cute. Ay, dugay din nga message. Hasta yung mga pictures, mga karaan pa kayo. Niala yung picture niya nga nasa kaubang papay. O nagkukusya sa patap. Naan tayo sa pamilya? Ako ba ka ning replyan, no? Aron mahibaw ko. What? Oo niya, sabay reply ni mo. Ako siyang giingnan nga. Gimingaw ko niya. Ay, O nagbilin ko og contact number. Just in case. You know. ay, kaigat, kini mo babayanan ka. Ha? Halitay. Naay anong number nga nanawag? Tubog ka, dali. Sige. Hello? Jing, Makoy? pilit ang magkita karon. Please. Ha? Kinuo. Si Makoy ka niya kung gikatubang karon. Kagwapo na niya. Ang ayan kayo siya sa iyong polo shirt. O murag maayo na siya pagkabutang. Grabe. Jing, salamat kay nisugot ka na makita ta. Jing, okay ra ka? Mura man kag dili mahimutang. Makoy, nabalaka lang ko. Basin niya na makakita na to ba? Mabugnuan unya ko. Ha? Sigin sa man. Sa imong asawa. Oh. Naano mo digay pamilya, no? Kita man ko sa picture ni mo sa Facebook. Taka mo lang ka, uy. Ha? Ako tong igagaw nga single mom. O ako tong kinugos ang iyang anak. Mao ba? Nagselos ka no? Ha? Wa, uy, ngano good? Sus. Ningon magani ka nga, gimingaw ka na ako. Ay, kabala ka, Jing. Masobra kong gimingaw ni mo. Mo na reply ni mo sa kong chat? Yep. Ikaw, wad yung kay reply sa kong chat nga niingon ko nga love ti ka, Jing. Ayaw ka bala ka, Makoy. Mas sobra kong na-in-love ni mo. Oh. Yes! Woo! Wa ako magtuo, nga sa kadugay na sa panahon, magkakamigidaay ni Makoy. Og malipayon ka ayaw mi sa among relasyon. Nini na lang kutob, og daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Kinsa to nanawag ni mo, Borge? Wala lagi ko makaila. Nasaag na to eh. Mulimod pagit ko eh. Ang ko na lang lagi nga imo to bagong uyab. Nung samtaong Ashley eh. Imo kong pa ang kunon sa sanga. Wala ko mabuhat. Kinsa lagi to? Tukan na lang padili ta magubot. Sige na, sige na. Mutugan ako. Ako tong classmate. Classmate? O imong bagong uyab? Classmate lagi. Nangumusta ra to na ako. Bantay bitaw ka na ako ha. May bawan kayo na kung anak na buwagan to Borge. Musa? Naglalis na sa mo ni Ashley? Oo bay? O saan na sa hinungdan? Gamay ra kay. Akong classmate, nanawag na ko. Nya, yamang yung gipaangpon ako nga. Ako kunong uyab. Uy, marigid dangat. Grabe sa nagkasilusa ng uyab ni mo eh. Mao lagi. Pastilan. Lusa kay bay, wala ko makasabutan na niya. Mao yun. Bye, guys! Isang to ni Agi bay.
Si Samantha to eh. Itaas, beda yung liog niyang kakitag chicks. Oo, sa man, bag-ura to rin eh. Ha? Tugay naman to ni trabaho din eh. Karoon lang ka nagkakita niya kay gikan mo gusto siya sa laing department. Kuha lagi to bay. Naubyan ni mo. Mau masok ko na ni mo si Ashley kay hingibog kay ka. Bisag may uyab na ka, mulingi kaya po kaslain. Samay? Di man ko magkatog. Magsige magsamok si Samantha sa kumuna-una. Niya na paingon si Samantha sa akong limutangan. Hi, Samantha. Kaila ba ta? Ako dahil si Borge. Wa ko mga tanas imong pangan. Ay, iyay. Kamaldita na. Way nahimo do. Maari ka na, bay. Wa ka pansin na. Maldita mo na eh. Nya sa may nauna ni mo. Di ko mo nang bay. Hantod nga magkasuod mi ni Samantha. Recorded by Radio Mo TV. Omega Siglas is cool with proper diet and exercise. Bangi lang ko, baby. Sabi ako katabang ni mo. Bangi ko nga makakuha kong number niya. Kailangan may bayad. Sus ka pa, ay bayad. Marami na kag di amigo. Sige na ba? Bangi ko nga makakuha kong number ni Samantha. Kay gusto kong magkasuo mi. Kundi palang ka na akong amigo ay. Di yung tabang ni mo. Sige. Pangita kong pagi nga makakuha kong number ni Samantha. Ha? Wag yun mo reply si Samantha ni mo? Wagin ba eh. Daghan na kay text niya pero wagin mo reply. Wala nagitay mahimo nga na ba eh. Ay na pangandoy nga makasuo ni Samantha Birds eh. Ay, salamat kay happy na gumaot. Mayang tayo makita rin ako sa Samantha. Kaya ako siyang kuyugan na pauli niya. Sumama ming nanood. Hello, ma! Borge, pauli tayo diri sa ato. Kaya nasunog ka nga itong bahay. Unsa? Manilang gani kay daghang yabog mitabang na mo. Bisig nasunugan mi. Nakabarog rin hapon ta mi. Ay. Isa man ni text no? Si Samantha. Kumusta, Borge? Hala. Kanindot sa kong gibati. Ay nga, nitiig si Samantha na ko. Abi ni mo, Sam. Di pa kay ko nga, imo kong gitagad. Pasensya na ka, Borge, ha? Nga, suplada ako og dili ko manikad nimo. Naibong bitaw ko kung anong suplada kay ka. Di ako gusog samok. Ha? So, amok, unsay buti mo ibasabot? Sa tinuod lang, nakailaman ko nimo. Ug nakailasa pa siya mong uyab si Ashley. Unsa? Mao naglikay lang ko nimo kay nahibaw magud ko nga sa losa kayo mong uyab. Pero mao lagi, nakatax gid ko nimo kay unsaon nasunugan man mo. Bitaw. Pero, ambot ba? Mura man hinungkog nagpasalamat nga nasunugan mi. Ha? Ano man? Kay inanagad naman ka na ko. Uy, klaro ni mo, uy. Nahadlok ba ako ni nga itong gibuhat, Borge, ay? Unsa may mo gikadlukan? Kanikod nga, nagdungan tagpangaon. Nahadlok ko basig may bawaan ni Ashley. Unsa may mong kadlukan? Uy nga, wa mo tagibuhat nga dautan. Sige. Tiwas nagkaon diya kay basig maat pa this time.
Ashley! Ano siya ka? Managpa ba ka, oy? Nagtuo ka nga wa ko may bawas imong binuhatan? Ano siya magbinuhatan, oy? May babae ka nga permin mo ikadungan og kaon. Oh! Ano siya pinakana? Kung magdugan og pangaon. Nagkaupan na ako sa trabaho. Bisag ka uban pa rin mo sa trabaho, dili ka mahimo makidungan og kaon niya. Ashley! Sobra naman ka na ginaiyan mo. Wala ko malipay ng gipakita ni mong batasan, ha? Magbuwag ka, oy! Nga sa ato pa, akong nakaingon nga nagbuwag mo ni Ashley. Sobra na kayong batasan ni Ashley, Kutsam. Silusa kayo. Matunguan ako mag-agwanta. Nagibuwag na ko niya. Uy niya, uwa na kayo uyab. Aw, okay naman. Huwag ko yuyab. Ang importante nga, nakakita lang ko naman kami, Samantha. Borge. Ganing haray kay kasigig totok na ako. Na makakaisultin sa mana. Ang tinood, Sam. Lugay naman kung nakagusto ni mo. Nahibaw man ko. Oh, ha? Naka-feel man good ko nga naibog ka na ako. Pero wala ti ka pa ng balinga kay may uyab naman ka. Oh, karon kay wala mo ko yuyab. Matyas, ang tingali ko ni mo sa. Naaman. Pero, dili pa ka na ako mahimong sugton. Oh, ha? Ano man? Kinahanglan ka nung mag-antos. Aron ako masuta kung tinud-anay bagid ang imuha din ako. Okay na, Sam. Makapaabot ko hangtod nga maluoy na ako. Ingon bitaw ko ni mong ayaw na lang ko ihatod. Nabasa na hinuon ka. Okay na, kalipay na ko nga ihatod ka. Patas mo sa dakay, parehas mo basa. Lagi. Sam. Ang samin? Tulong na bayaran ka buwan sa kanya ng uyab ko ni mo. Hangtod ba ron? Wapagid ka malauin ako. Ang tinuod, Porge. Nalooy naman ko nimo. Nakita sa nako nga, tinudan na imong tinguha diri nako. Maong... Oh. Ako na kang gisugot. Tinuod, Sam? Imo na akong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Sam, mabi mo, ay kabutangan sa kong kalipay. Imo na akong gisugot. Basta, isaad lang gid ako, ha? Dili ka mangitaglain. O, Sam, ako na isaadi mo. Ikaw nang katapos ng babae nga akong higugmaon. Huwag akong dadon sa altar sa kabinguan. Salamat, Borge. I love you, Samantha. I love you too, Borge. I will never find another lover. The girl you Way kabutangan sa kong kalipay nga duyo sa kong mga pagantos, naangkon man ako ang gugma ni Samantha. Karon, 10 years na mi, o nagpadayong ligo na nga mo relasyon. O kanimo, Ashley, kung namati makaron, pasaylo ako sa kong nabuhat ni mo. Manghinaot ko nga makakita kag lalaki nga matuod nga magmahal ni mo. Dinhin lang ko to. Daghang salamat sa pagdaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Borge nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kaniguruhan all my life. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaha, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, libot sa kawit. I-address lang ni ining tunamanon, handumanan sa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by Radio Mo TV. Handumana sa ka. Mayong adlaw kayong tanan mga sukin ti paminaw, naning handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista, nga maghatag kinabuhin akong kaagi. Ako si Ariel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay kina akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon, makining sa kalalaki nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Ariel. Migo, naidiskuron sa Bigas Barangay. Unsa man? Lagta? Di amigo sa? Hapit ba yung pistas pikas barangay? Hapit na gyud. Nya, unsa man? Daghan gyud nag-chicks, Migo. Malingyaw yung karon na. Alas 9 na mas gabi, amigo. Ambot, masugot pa bagas mama. Hindi mo sugot. Ako na lang mo ato. Na, maglaway na lang unya ka sa chicks. Mo! Di na ko mananggat eh. Takas na ta. Wala ba? Di ako believe mo. Wow! Kadagang chicks, Migo. Ingon bitaw ko di mo. Niyan sa man. Manood na ta. Kasi dugayan. Uy! Ay, so sorry, sir. Yay. Ay, sorry ha. Pagmunod kayo ni siya. Uy, sorry. Balik na. Uy, balik na. Uy, wapo unta ba eh? Hugbog lang. Tana, Migo. Manood na ta. Mga ninindot ba? Inom-inom niya na idagang chicks palibot ba? Kaayo, Migo. Nindot kayo ni. Migo. Nagwapo? Hain ba? Puro. Mas atbang na to. Gupahaw eh. Nagpuwa. Mura mag-inusinti kayang nga, Migo. Huwag man mo inom. Nya naglingkod ra. Ato ilailahon. Doon na to. Hi, miss. Pwede makikilaila? Grabe ya. Naya sa Migo eh. Biskuha sa diyo eh. Sure. Ako si Jem. Wow, Jim. Kanina timugan. Thank you. Ako ra magud ang nag-inusarang anak sa akong parents. Maong ginganan ko nila Jem kay precious kuno kaayo ko para nila. Gwapa si kay ka. Sama sa usa ka Jim. Pwede mag-iisip mong number, Jim? If okay na nimo. O kung uyab nga masuko. Huwag ko uyab, uy. Sige. Number na bitaw? Ay, amat. Sihag cellphone ha. Migo. Nahinumdum ka atong nakailas diskuhan? Asa to? Dugan mo, gilang-ilas diskuhan. Ariel, baya ka. Amaw. Kato ba nagag-gym ba? Ay, katong gwapa. Oo, Migo. Nga naman. Dato man kay Migo. Pero wa pa lang ko manguyab. Kay? Puutan na kay Migo eh. Buringan ko. Hindi ko ba excite? Amaw. Di pa ka na. Ako hindi ka. Ako na kami. Tayo beto na ako. Isir kay Migo eh. Nisulti ka siya na ako nga. Na-in-love siya na ako. Kuswerte ko di mo. Migo. Ayaw na na panguyabi. Buutan na kito para nimo eh. So ayan na ako. Masi ba may in-love siya ko niya?
Suwayan lang ba? Migo, kung gusto ka suway-suway, salain na ng babae. Ayaw ng babae nga nagtinarong. Asa magkalaban, Migo? Ah, Mura mas ipapor ka sa babae kaysa nako. May pag-aton tapos ato pag amigo na. Mura di man ka amigo noon. Uy, tagam na ni Miss Colgi ka ni Jim. Grabe ni mabayahan na eh. Mura ka rin pa magkasuwag uyab-uyab. At mang ayo. Di ko maka-feel og thrill niya. Boring. Huwag ka lang kinako siya, no? Total, naampo ko ilang reserva din eh. Na, Ma! wala lagi ko makabantay nga. Misuroy smart din his ato. Busy siguro, ma. Ambot, wala naman saan mo text. Mao ba? Ay maayo ra pud oy. Aron dili ko magsigiglaak. Asa man ka? Mupalayo lagi dayon kung naay manawag sa cellphone. Kadit sa ma, kadit sa. Hello, B? Hello, be. Nanawag ko kay gusto makaila si mami nimo. Ha? Naon sa manon eh. Makigbuwag naman ginang tago. Ipaila-ila naman ko siyang mami noon. Kining B, kanang nawas ako isulti ni mo. Unsa man na, be? Jim, tarong na kay ka. Dili ni mo deserve ang parehas ako. Buwag na lang ta. Be, yun ibuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, be. Sorry. May pagpagngan. Hilak-hilak mo noon. Anak, nanawag si tiyo nimo. Adto kuno ka sa syudad puyo uban niya. Diya kang pasudlon og trabaho dito. Unsa mang trabaho, ama? Sa mall man kuno na. Ay, ituan na lang dayon. Kay diretso na kuno kag trabaho dito. Sige, sige ma. Mato ko syudad. Ariel, break usa og 1 hour. Sandra, ubanis Ariel. Yes, ma'am. Go-break na po ko. Familiar man ni babayan, ha? Ay! Siya tong sa diskuan nga hubog. Nagkabangga naman ni Marvin. Tara, atatas kantin. Miss Anda, no? For sure, wak ka mahinumdum na ko. Nagkita na dahi ka? Pero hubog ka? Imaming nabanggaan sa akong... Ay, oo. Ay, nakapahinom dumiyato, please. Ngano day? Unsa din itabo itong gabi na? Basta, dili na ko gusto mainom dun. Ikaw? Sige. So, kita may una nagkaila din eh. Pwedeng mangay ko sa mong number? Ano po na ako yung mga suod-suod din sa bahuan ba? Sure, number naman ka. Di man ka akong address. Pwede sa gihatid mo kapil. I like you. Game kay ka? Sa mo magkaila tagbayo. Let's see. Nindot sa na ikatik si Sandra na. Makalingaw. Si August ba yan, ha? Lisod pa sugton. Pero dali mo kagat. Magkalibog. Ngunit ganahan ako. Ma-challenge ko. Pangyaban ko ni. Unsi trip ni mo, uy. Nanong gini ka spark na kikita? Sandra, di na ko mapaligoy-ligoy. Pwede ti kang mahimong girlfriend? Kuyawa. Nagdali ka? Wa man. Awon niya na lang. Di ka magdali. Pero, di ko ganahan mato kapaslain. Please, Sandra. Okay. Sige. Tarong ba? Ayaw na lang. Ganahan ka ba kuya una? Ayaw. Basta, ako na ka. Laom naman gabi eh. Pero apa magtik si Sandra nga, naulit na siya sila. Di ko gusto magduda.
Pila na kay gayong dagang kong nadunggang nga tabi nga na siya dain. 8 years na mi. Hindi na ko agay magduda pa. Babe, pila naman ta katuig. Magpakasal na tabi. Noon sa kadiha, di ko uy. Unya na ng kasal uy, maglingaw-lingaw sa ta. Wa pa ka patagbaw sa lingaw-lingaw? Gusto na kong naipamilya. Wa pa manghali magkailang isig kapamilya na to. Nya magpakasal na hinuon ta. Pag sure ka Ariel uy. O sige. Karong Sabado, ipailayla kang mama. Muli ta sa among barangay. Kumusta ba't ka diha? Karon pa magkamanawag lagi. Muli ko na karong Sabado, ma. Naku, ipailayla ninyo. Oo. Muli magid ka karong Sabado kay kasalbaya ni Marvin. Ha? Marvin ka kong amigo, ma? Unak good. Nga naman, wala ka imbitara? Wa man. O, basig busy pa. Ako na paabutan yung text, ma. Babe, naingnan ko sa mama nga mga tutak karong Sabado sa amo. Unsa? Ano nagbuot-buot man ka uy? Di ba, mao naman na ikuwang? Ano magkasal na ta? Dili Ariel. Babe, unsa dili? Dili ka pa pasigurado na ko? Sorry. Unsa? Wa ko makasabot sanda. Wa na ko mahikog man nimo. Unsa? Grabe ni Santa. Iyan giusik ka na pila katuig. Ako nahibaw pa ko. Dito ko na gym nagtinarong. Sa babaeng tarong ginta. Kumusta na kasi ron? Muli ko ikasabado. Pagkikita ko niya. Umutambusan ko sa kasal ni Marvin. Uy, nak. Ay, maayo kinakaabot ka nga wa pa magsugod ang kasal. Gusto lang kumutado sa amigo na ko, ma. Nakaslon. Migo? Oh, Migo! Congrats! Salamat, Migo. Sa tinuod lang, wa ko'y napili nga bisman. Huh? Wa mo ko'y makapuli sa imong lugar. Ikaw ra gyud ang akong bisman. Salamat, gininga ka. Salamat, Migo. Bisig ko ka mag-imbita. Nagdukong ako yun na ikasal na. Naunhanin ako. Pero, kinsa play bride to be ining kagwang? Oo, namarog na mga tao. Padaw na mo paso ang bride. Oh, si Jim. Si Jim. Siya pa nga sa ulo ni Martin. I found the one and Migo, sobra siyang nasakitan pagbiya nimo. Og ako mo inaaso yung tupad aron mo amaam niya. Hinaot nga, okay ra mo, Migo. Kamu mo yung isusog sa amigo. Salamat sa iyong pag-atiman niya, amigo. nagkamali ako. Nasakitan kay ko. Nagmahay kong gibiyuan ako ang babae nga nagtinarong untan ako. Pero nagpasalamat na sa ko. Kay balipayon lang duha si Jim o si Marvin. Dinin lang kutob. Dagang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Maayong ataw kaniyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ni nga akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Yesterday once more. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Recorded by Radio Mo TV. Huwag kong kabante sa cellphone. Jerry, anniversary na to ron. Nagsabot na nga magkita ron, diba? Lagi, pasensya na. Nalimot ko. Pagod na ako sa restaurant katong nasabutan. Aron makapreserve ko daan og table na to.
Sige, magkita lang ta dito. Pasensya gyud kay sa nalimot man ko. Sharon naman sad. Anniversary na to niya ikalimtan nimo. Babe, di ba ako na nga busy ko? Nabi ako igipadagan ng negosyo. Sige na lang. Sabtonti ka. Pero next time, ayaw na nigbuhata ha. Promise, di na ni mahitabo. Mag 3 years na mo. Unya na may mga trabaho. Unsa man, wagin may plano nga magpakasal? Day, kung ako lipang tanon mo, ready na biyakit ko. Unya si Jerry. Ambot. Ngano di ay, uy. Wadi may tabo nga nakisgot mo about Ana? Wa man day, uy. Mo na giingon nga kung ikaw ready, si Jerry may dili. Ngayon nakaingon man sad ko. Day, kung ready siya, dapat unta naghisgot na siya og kasal. Namoy mga nindot nga mga trabaho. Sakto na mo sa edad. Unsa man nagipaabot ay ninyo, uy? Uy, tuoday ba? Nganong ikaw raman day na, Aaron? Nganong wa mas Jerry? Nako no sila business seminar. Business seminar? On a holiday? Oo. Siguro, more availability po nila. Kaya syempre, mga businessmen and women ba na sila. So busy na sila. Hala no? Oh, mamang ka ha. Nahala sige. Uy. Hala, si Jerry na? Ha? Asa ba? Tara oh. Hala, nalagay na siya kuyog babae, girl. Sweet kay sila oh. Uyab na niya. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sarah? Iyon ka doon na kay business meeting. Lahi day nga meeting? May mo ba iyo pag-skandalo din eh? O nga naman. Mauwaw ka nga ma-expose ang imong kayo mabay. Nga cheater kang dako. Sarah, unsa pa? O si pasabot ani. Okay, fine. Nagkakita na mo ka. Uyab na ako ni kining akong kuyog. Og sorry. Pakigbuwag na ko nimo. Kay wala ko na feel nimo. Unsa? Sure ka. O lagi. Gago tong akong ex. Way ayo. Dahil ako siya usikan sa kong luha, no? Oh. Dahil ka diyo sa nainanawag. Si Jerry na sa tingali ni ay. Ako na sa tumagon ha. Sa mukha ganitohan na, uy. Nahala, sige, bye. Ayaw kalimot sa atong reunion, ha? Tunga ba yan, gina, ho? O lagi. Sige na, bye. Hello? Ikaw ba? Sa may problema ni mo? Di ba ikaw may nakigbuwag na ako kay Mato di mo, wa na kay love na ako? Bisan ka pila pa ka mag-ilisog number, Jerry, aron tawagan ko nga makigbalik ka na ako. Dili na ko. Nakasabot ka? Ma'am, sorry. Delivery rider ako, ma'am. Palihog na kong naon sa imong parcel, ma'am. Hindi mo ko na pwedeng mo sakad sa imong unit. Mato din is guard sa building. Ay, hala, mao ba kuya? Sorry. Okay na, ma'am, oy. Paabot lang ko din eh. Tsura lang di ka, ma'am, ha? Para proof of delivery. Sige kuya. Mana, ma'am. Thank you. Thank you sa kuya. Og, pasensya kayo ganina. May kaso, ma'am, eh. Asa naman ka, oy? Nangita na sila ni mo. Naghuwatan ako sa kong rider. Padong na ko diha. Ay, magdugay, ha? Amping ka, girl. Bye. Sige, bye. Ang gabi, ma'am. May gabi, kuya. Ikaw din ni ma'am, eh. Ha? Ako tong delivery rider ganyan ng buntag. Nga nagatod sa imong parcel. Ay, mao ba? Ikaw dito, kuya? Oo, ma'am. Sakay na, ma'am. Thank you, kuya. Thank you, kuya, ha? Ma'am, basi ganahan ka nga ako na lang po nang makuha ni mo niya. Ha? Basin malisod lang sakay ba? Oh, sige, kuya. Pwede ra. Sige. Ngayon lang ko sa imong number, ma'am. Sige, kuya. Mauna ko number. 09. So Danilo day iyang name. Oh, in fairness ha, gwapo siya. Lagi? Nanguyam siya ni mo.
Wa pa man hinuon mo sulti pero na ako'y feeling nga padung. Unya ganahan naman ka kaniya. Okay ra ba ya, day? Pero lang. Pero unsa uy? Girl, delivery rider man in town siya. Uy, unsa mo niya sa pagbuhi? Ambisyosa sabi ako ha. Dili ko gusto partner nga kontento lang kung sinaan niya. Hala girl, basi nga po na siya plano, uy. Naapod ba yung plano ang tao? Wata kahibaw, basig na anay gitiguman. So lang, gud. Kasi kung tanaw baya no, buutan baya siya o murag responsable sad. Maayo ka ha? Thank you, Sarah. Isaan ako. Pag-aon og mahal ng tagid ka. Salamat, Danilo. I love you. I love you too. Mao na. Ano mo na magita katuig. Gusto na kong magpakasal na ta. Ha? Mao niya. Will you marry me? Danilo. Sorry. Sarah. Unsay pasabot nimo? Dili ko. Mahadlo kong isugal akong kinabuhi nga kauban ka. Nahibawagit ka nga nagdako ko sa lisod. 6 years na ta pero hangtod karon maulang gihapon ang imong trabaho. Sarah. Buotan ka. Og nahibaw ko mahal ko nimo. Pero di naigo nga rason para nako nga magpakasalan nimo, Danilo. Mao I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Sarah. Girl, dili ka hagbaba ng imo kang Danilo? Kaya wala gud oh. Humani mo siya gi-turn down, wala siya ka makauyab og balik. Di ba mag 4 years na sukad ato nagbuwag mo no? Oh, nya wala gyud siya magparamdam human ato. Wa na. Mao na tilas na akong pagkakita niya. Ano kun uy? Kumusta na sad kaha siya no? In fairness ha, lami lagi ilang kape din ni ay. Pag-ura man kuno ni nga nag-open nga coffee shop. Mao bitaw. Si Danilo na nagpaingon din ni oh. Uy hala. Wow. Hala, nakasakyan na naman. Og, lahi na kay purma si Danilo, girl. Asinsado naman kaayog dating oh. Yun lang. Naibabayan di pa kanaog sa front seat unya mabdus. Hala, wife na niya. Padung siya din ito eh. Hi, Sarah. Welcome. Ay, Sarah? Hi, Danilo! Hello! Hello, hi. Musuan mo? Yeah, okay ra. Ikaw! Loy, grabe ha. Murag asensado naman kitang dapita diha, eh. Lagi. Hello, Isgiro. Papan ko na ulang ikan sa Dubai 5 months ago. Nagtukod mig negosyo. Nangagam akong wife, coffee lover kayo. Ha? Sa ato pa, inyo ning coffee shop? Oh, yeah. Akong wife yun ang gusto ani, nga klase sa business. Kanya, hilig man siya bake o mga pastry. Maong niya, ako na siyang gisuportahan. Sige ha, diyan sa tamo ha. Oh, I hope you enjoy your coffee. Sige. OMG. Minyo na gaday siya, tay. When I was young, Sakit kaayo nga mahibaw anak ko. Nga naminyo na day siya. Doon ay part na ako nga nagmahay kong maayo. Kaya ako mong gidudahan ang kaya unta niyang buhaton para nako. Tingali, kung wa pa na ako siya gi-turn down at no-propose siya nako, ako unta yung asawa karon. Pero lagi, uwahin na ang tanan ug igo na ako sa paghandom sa among kagahapon. Bilhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Sara nga taga Cebu City.
uban sa awit ngayong ipangayo. Awit ti Rekolohan, Yesterday Once More. Handumanan so sa ka Kumusta ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niiningan dumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. Ako si Bibi. Sa dil pa ako isugdan sa pagsaysay nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakuluhan nang dahil sa pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukinig sa kababae nga taga Barangay Sufatubo, Glan, Sarangani Province. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, baby. Pa, matrabaho na lang ko. Di naman yung ko magpadayon sa akong pagtunga kay nasakit ka naman. Anak, bata ka pa kayo. 15 anyos ka pa nga maghuna-huna sa pagtrabaho. Sige lang, good pa. Aron makatabang sa ko ninyo ni mama. Musupak man ko, wag gihapon ko'y mahimo. Siyang kamo ka managsuon. Kung wa pa unta ko masakit, dili ka gyud unta maundang sa imong pagtungha. Sige anak, kung may imong gusto nga mo trabaho ka, tugtan-tanan ka. Angyo ko lang pag-amping, ha? Pag binutan na gyud sa mga kamot, kay dili ka gyud magmahay. Mayo kaming muda o pagpangga sa mong katabang dinis bahay nga buutan. Oh, sir, magbinutan dit ko. Isaat ko na. Mayo, kubaw ka na. Hinaon sa kung tanaw ni mo, buutan mo ka. O kasaligan ka. Dagang salamat, sir. Huwag ba ka na makasugod sa mong trabaho, isip katabang dinis bahay, ha? Pahuway lang una. Nagkinahalan ka pagpahuway. Okay naman ko. Magsugod na lang ko karon, sir. Ugma na. Aram magkapahuway ka. O akong asawa na mo'y muhatag ni mo sa ubang instruction din sa bahay, ha? Kung mauli na siya. Sa pagkakaroon, pahuway lang una, baby. Oh, sir. Dagang salamat. Uy, baby. Naglaba ka pa. Gabi na. Akong gipalaban niya nga akong uniform pa. Aron ako magamit og sa buntag. Uy, wala ka pa pang uniform, di ba? May tulog ka pa ka uniform nga magamit mo sa imong pag-eskwela, kapuli-puli. Mas ganahan mo ko sa fitting anang uniform pa. Gabi naman, good. Kung saan pa man pagkauga na? Ako lang niya ning ipa-electric financer, aron mauga, og utaw na lang sab nako ugma sa buntag. Kana! Naaraman daay na. Salamat ha, baby. Sige na, pahuway na. Kay gabi na. Mamata ka pag sa'yo ugma. Oh, ikaw daay pa, di ka pa matuog? Matuog sa ko karon. Mag-check pa ko sa mga pultahan o sa mga bintana kung natarong mag-lock. Okay pa. Usudan ako sa kong kwarto. Good night. Purbidang anak ka. Pasensya ka na ha, baby. May pagka-spoiled na gining bataa. Toad, huwag ko magkabantay ni mo nga nagunit og cellphone. Doon na ka ba yung cellphone? Wa man ko'y cellphone, sir. Di sad ko hilig, ana. Pero baka mo ka mo gamit. Oo, ang akong mga classmates sa una doon na may cellphone. Makagamit man ko. Magpapalit unta ko ni Papa. Nya, di man kaya sa among budget. O saan man yung pag-communicate sa inyo kung nawa kay cellphone? Panitante ka, pero
Kaya pagsaba sa amo ni mong babae, ha? Nga palitan kag cellphone. Ay, sulti ko ba mga tao din eh. Ako ni regalo ni mo. Uga, ato na ni sekreto. Aba? Hala, gipalitan gituod ko ni Sir og cellphone. Sekreto niyang gitunol na ko sa dihang wa pa sila makalakaw si Ma'am. Hala, kanindot sa cellphone. May cellphone na cute ko. Oh, may nanawag. Kinsa may nanawag na ako nga. Wag ko pumaning akong cellphone. Hello? Kumusta? Ay, sir. Ikaw ning nanawag? Oo. Nagka-save lang akong number, ha? Saman, may cellphone naman ka. Happy ka na? Oh, sir. Salamat kaayo, ha. Pag binutan ng yun, nili ka kong bumahay. Ayaw pa na bighagos ipong lawas, ha? Mahuway, san? Naluoy ko ni mo. O gusto ko magkatabang. Nili ka kong bumahay. Basta, magbinutan ka lang na ako, baby. Nagkagusto kay ko ni mo. Sir. Sir, nahadlo ko. Ayaw ka, ka. Dili ko kapasaktan. Unsaon na lang kung mahibaw ang imong asawa sa atong relasyon. Tingali unsaon ko niya. Nagampi kita sa itong relasyon, dili ba? Usa, huwag ka ingang kadlukan. Dili lagi sila masayo ka. Baby. Sir. Nak, may nahabilin ka pa nga hang kwarta para sa imong kaugalingon. Nga murag, gihurot man imong pada ang tibok mong sweldo na mo ni mama ni mo. Okay naman pa. Wa man sa ko'y gastos sa bahay sa akong mga amo kay libre man tanan. Ang ako ba, anak, wa ka na lang unyay para sa imong kaugalingon. Luoy sad ka. Ayaw ko kabalaki pa. Okay ra kaayo ko sa mga kamot sa akong mga amo. Tinangga sad kaayo ko nila. Maayo hinuod kon mao ka na, anak. Salamat na ining kwarta nga imong gipadana mo ni mama ni mo, ha? Dako nabigtabang na mo og sa imong mga igso. Kalipay ko nang magkatabang sa atong pamilya pa. Mahal ko kamo. Andam kong buhaton ang tanan, malipay lang mo. Timan ina. Tuwanan ako mga amo. Nakalakaw na. Ako na lang usaon niya sa bahay. Huwag kasayuran ang asawa sa amo na kong lalaki. O kang iyang anak sa tago na mong relasyon ni Sir. Bahala na. Dako ning sayo. Pero pinangga kaayo ko ni Sir. O magatagan sab siya na ako og kwarta. Dako kayo siyang nahimong tabang na ako. Manlimpi na lang ko. Sir, unsaon man ako ini? Mabdos man ko. Ayaw ka ba ka? Dili ko kapasagdan. Parangin ko na mo ni ma'am ni mo nga mapahawag ka. O tugutan ko ikaw. Pero, i-boarding house di ka. Ano malayo ka lang diyan sa bahay. Unsa? Tumana kung sa may sulti ko ni mo. Mahal ko ikaw. Dili ko kapasagdan. Kinalaman ako ng bata sa sulti mo sa bakal. Tungkol kay ako ka ng anak. Hangtod asa kutob nga matago na to ang atong relasyon. Nagdagan ang mga adlaw. Nagkadako sa mga akong tiyan. Kutob sa tumahi mo. Kinala ito matago ang atong relasyon. Nasayid ka gud nga dako kong ninyo. Hindi ko gusto nga may skandalo ka. Dong, nasayod ka na kidun sa ko ikaw kamahal. Sa kadako sa kintang sa itong pangitaron.
mahal ka, itika. Nasayod ko. Mao ka din nga, wa ko gud ikaw pasagdi. Gihatag ko ni mo tanan tungod kay mahal ko kayo ikaw. Uy, kinsa nang nanawag? Si Papa Rufo. Siya kining nanawag. Tubaga. Tigaling may problema. O nagkinanlag kwarta. May kay ni apa ko. Hello? Bebe, unsa ka tinuod kining akong nasayran, ha? May nakakita man kuno nimo nga dako nagtiyan. Mabdos ka di ay? Mabdos ka ba, ha? Wala lagi ka musulti na mo ni mama nimo nga naminyo ka na dahi din, ha? Nganong imo maning gitago na mo ni mama nimo, anak? Basilo ako ninyo ni Mama pa. Patubangan na mo ni mama nimo ang nakapamabdos na mo. Nako siyang minyo. Nagmahal ko sa usa ka taong minyo. Ginoo ko nimo. Pauli sa ato. Pauli din eh. Andam kami si mama nimo sa pagdawat og balik nimo. Pauli sa ato. Daghang salamat ka na minaw kagud nako nga mo pauli ko din sa ato, anak. Nagpakauhal ko ninyo ni Mama pa. Dili kay ikaw rin nahitabo ini. Mao nga nakadawat ra kami sa imong gidanghatan. Anak ka namo ug mahal ka namo ni mama nimo. Nipasalig ang amahan ining akong gisabak. Natili ko niya pasagdan pa. Magpadadanan kihapon sila kong kwarta para sa among anak. Iya ka ng katungdanan. Kung mohatag siya, maayo. Ug kung dili, maayo lang gihapon. Mabuhi ra gihapon kita dinhis ato, anak. Kauban ang umaabot na mong apo ni mama nimo. Sarili ko. Pinanggakayo ko sa akong ginikanan. Nakadawat sila sa akong gidangatan. Sa pagkakaroon, 3 years old na ang akong anak. O sa kabatang babae. Ug ako na lang sab siyang gibilin sa akong ginikanan kay naminyo naman sad ko. Maayo na lang gani nga may lalaki pa nga nakadawat sa akong maitom nga kagahapon. Nadagma ako kausa kay gayon ni ana. Kay naigugma ko sa usa ka lalaking idaran, minyo pagyud. Tungod ra gyud sa sayop nga gugma. Dinhi nilang kutob og daghang salamat. More power, RMN.